Pun mga ka-vibes na to diya. Na ako karon diri sa Tanawan Karkar, Cebu City. Intriga jud ko ning mga tao diri nganong sa kadaghang lugar sa Karkar. Ari gi sila sa Tanawan hunong. Unsa kay naa ni dapita nga ang mga tao basta moagi diri makahunong man gid parehas na mo ron no. Niagi ra mi diri nakahunong mi bisag uwan. Unsa kay naa diri no? Hey, I'm on vacation every single day cause I love my occupation. Hey, I'm on vacation. If you don't like your life, then you should go and change it. Hey, I'm on vacation. Bay, pangutana ta sa mga tao diri kung say naa diri, mang-interview tag say naa diri kung say naa ni Tanawan ngunong muhunog bisa diri nga. Kung imong tan-awon Tanawan yun kana kay Tanawan. Mangita tag tawa atong interviewon. Mga daghan maging hunong, daghang maintriga ba unsay naa ning lugar ba. Kanang daghang manghunong diri ba. Nahimo mo ning tourist spot. Oh, kani Tanawan ba oh. Pwede ko mungutana na ba unsay naa diri sa Tanawan? Patay ko diri bay. Sa una ko ng panahon, Oh. si Magellan patay sa Lapu-Lapu. Oh, nya. Nya, diri ginabay. Hindi totoo yan. Ah, layo agad. Oh. Sunod, si Yamashita patay sa Barili. Oh. Ginabay. Tayo labayanan nagpatay di ay. Sunod si MacArthur Oh. patay Mandawi, diri itong ginabay. Bitawan niyo ako. Lulusubin ko yan! Ah, mo ba? Mabuhi ang tilaw may libraha. Sembuanga no? Istorya rin nakita. Saga tinga oy. Uy, Anong kailangan kong gawin? na may tao diri di ay. Si, labayan ang patay. Kalibangan mo na yung Tanawan. Sure di ay. Kain ako. Oh, tungol. My God, I hate drugs.